daghan nga mga pulong ni Kristo nga usahay ba makaingon ta nagsukwahiay man ni. Si Kristo dunay tudlo nato ato tong nabati pipila pa lang ka siguro simana man tingali ang milabay. Niingon si Kristo, kamo ang asin sa katawhan, kamo ang kahayag sa kalibutan. Niya ang ending dayon niya, niingon din siya, busa ipadana gayod ang inyong mga maayong buhat aron makita sa tanan. Di ba? Niingon man to siya, no? Awa mo kinom duman na. Niingon to siya. Niya karon ingon sad siya, himua ang tanan sa tago kanang wa gyoy makakita. Hay may atong sundon ani. Ha? Siya ayaw yung ipakita, takpi ang pultahan ug magampo mo. Ayaw mo pagbarog-barog dito sa sinagoga, dias daplisdan. Na kung manghatag ka, ay gyud ipanabi. Sikreto lang yun. Nya ningon sa siya sa niaging kuan nga ipakita yun ang inyong mga maayong buhat aron makita sa tanan. Hay may sakto na to. Hay may sundo na to ani kanang itago o ipakita. Ha? Maglalis gitaan. Bitaw naglibog sa bitaw ko. Nay gibutang sa Salmo ningon, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Nganong wa man mo ingon maglipay unta ang inyong lawas. Nganong kasing-kasing may gibutang? Kaya ang kasing-kasing dili makita. Ang atong kasing-kasing ba? Ang atong huna-huna o kasing-kasing dili makita. So ang ako aning solusyon mao kini. Dili unta ta malipay nga daygon nga makit-an tas mga tao sa atong gibuhat nga maayo. Dili unta diha ang atong kalipay nga makit-an ta og daygon tas mga tao. So kwahi ra ba kay na karon sa kaning gitawag nato paradigm sa kalibutan, kay ang kalibutan karon ganahan gyud kay makit-an mo na i-post gyud, i-kuan gyud, i-upload gyud aron lang gyud daghan ang mo view. Ang mga TikTok, Facebook, YouTube, inana ba? Haron lang gyud daghan ang mo view, bisag unsa na lang gyud buhaton sa uban. Mas daghan man ang mo view basta kana bitang mga erratic nga mga kuan ba buhat or mga daring nga mga gipakita adaghan kay mo view ana mo na ila ginang buhaton kay ang kalipay karon sa kalibutan nga daghan ang modaig nako, daghan ang motan-aw nako, daghan ang mopakpak nako. Mo na ray paradigm kamo mao basad na inyong hunahuna na kanang makita gyud ka nga nagbuhat. Pero daghan ani nga daghan kay ni view, daghan ani nga sikat kaayo, gitawag lagi nato silang mga celebrities, mga famous nga mga tao, giranking-ranking na gay na sila, number 1, number 2, top 10, top 1. May na ba? Daghan niini ang ilang mga kasing-kasing masulubon. Why kalipay ang kasing-kasing mo na mahibong lang ta do naman to'y komedyante nga sikat kaayo nga comedian in movies naghikog man. Naaman to'y sikat kaayo nga artista, singer nagpakamatay man. Naamay successful kay nga tao nga purting nindutag authority nagpusil mas iyang hibong ta ba nganuan tungod kay ang ilang gipaningkamutan mao ang outward
nga view nga kanindot sa ilang kaugalingon aron daygon sa uban. So ang gusto dahil ni Kristo mga igsoon, dili ingon nga di ta magpakita. Kaya di ta magpakita, di na lang ta maghimog simbahan. Public ba ni? Makita ni diha. Misa mga nita dias gawas. Pero ang tumong ni ini, nganong atong gipakita kining atong misa, aron ang uban makaapil, dili aron magpagarbo, dili aron magpaingon ba nga, tanawa, ako gikinamayuhan. Ana, mauna ang kasing-kasing yun mo isukdanan. Bikaron ka mo din nagsimba mo, musta man yung kasing-kasing, malipayon o dili? Hain man nalipay inyong kasing-kasing, nga nakasimba mo or naay Ginoo sa imong kasing-kasing. Kinsa dinhi ang naay Ginoo ang kasing-kasing, tasang kamot. Kanang siguro gyud nga naay Ginoo. Maayo. Kamo ding uban, usam day inyo. Kinsa may naa diha? Gaduda pa mo. Nya kung naay Ginoo ang atong kasing-kasing, ang atong kalipay nga dili unta ta daygon, nga kanang waon tay mo pakpak nato. Kamong mga nitaas sa kamot, ug dili na mo tagdon sa inyong mga anak, di na mo daygon sa inyong bana or sa inyong asawa, sa inyong gibuhat nga maayo. Malipay mo. Pero ang Ginoo gasigig daig nimo, kay kakita man Ginoo ato, nakakita man gyud matud pa ni Kristo. Nakita man sa Ginoo ang labing tago nimong gibuhat. Nya mangita pa mo, masuko pa mo og i-ignore lang mo. Ako gani bisag pari ko, nabiagi panahon nga mahiubos ko nga kanang di ko tagdon. Kani ako mga kauban dinis balay, kusog kay magtabi nga sila ra dito magtabi nya inigabot nako mo bungkag dayog panglakaw. Muras ako makahinoktok mo ko, ngano man to sila nga moapil gani unta ko silang tabi to, nagiyahay na og lakaw hinoon, pangwaon pang mga gipangkaon, ano dagan na tinis na. Dagan na to nya human magtigom-tigom na sa dito sa unahan sila sa adto na sad magtabi kaon-kaon. Ako gibiyaan ako to sa lamisa. Nakuga ko katong bukuron dito no, moapil sa ko dito. Kuha na sa kayo, masabta na sad kay tanan nga nagpapansin sa ko. Nayo sa hay kanang muratag mangita ta og recognition ba kana maunay atong i-cancel nya malipay unta ta nga di tatagdon, dili ta pasalamatan ana. Mao bitaw na dinhi ako nang gi-practice nga gitudloan ako ang atong mga donors and benefactors nga dili lang gid nato i-announce ang inyong mga kanang halad og pila inyong gihatag nga imuhatag nato 1,500,000 naapay 3 million. Sila pa mo mismo mo ingon, Father, ay lang yung i-announce ha. Ana. Pero nasa uban nga muhatag og usa ka slot, mo palit og usa ka slot 1,000. Sige yung tawag, Father, usa man gyud nadawat na niya. Pwede gi-announce Father nako di lagi na mo i-practice diri di la practice. Ang Ginoo kakita na ana. Nya mas daghan ang ihatag sa Ginoo basta wa mo makit-i, wa mo mahibaw-i. Pero nasa uban mingon, ay lang ikuan ako ngan padirha, ay lang ikuan ako. Di tagay lang ko sa imongan kay kanang amo man ang i-record. Ayaw na lang padir. Nako dili i-record ra. Dili ra na namo basahon. Basta padirha, i-record lang ha. Ako for record purposes. Dili ra na namo basahon. Para gahapon, pila na may itong halin gahapon sa atong DOPS. 171 slots atong halin gahapon. Pakpak. May hinay na nigsaka. Hinay lang, pero sagdi lang hinay, basta kanunay. Nanatay 7,576 nga total nga halin sa DOPS. Pero daghan-daghan pa mangkuwang. 46,424 slots pa ang kuwang. Kamong sigig palit ani, congratulations. Kit-an gyud mo sa Ginoo. Hinaot unta nga ang inyong kalipay dihas kasing-kasing. Ako sad nalipay pud ang akong kasing-kasing nga naay daghang nahigugma sa simbahan kuyog nako.
O na magkuyog tani. So ang pasabot ni Kristo nga itago, ayaw pangandoy nga makit-an ka. Pero og makit-an sadta nga naghimog maayo, nya mo daghan ang mo view nato sa social media, daghang mo follow nato sa social media. Pagpasalamat sa Ginoo, unya ipadayon pagpakita nga ang imong gisunod, nga ang atong gisunod mao ang Ginoo. Kay kadtong niingon si Kristo, himua ang tanan sa unsa na? Ipadan-a gayud ang inyong kahayag. Ang iyang pasabot ato, sa inyong pagbuhat og maayo sama anang pagtabang og mga kabus, makita unta nila ang kaayo sa amahan diha kaninyo, aron sila magdaig sa inyong amahan nga atoa sa langit. Pasabot, ang ato untang mga buhat muhatag og signal ngadto sa atong kaigsuonan nga ang Ginoo ni anako, ug mao ni ang sugo sa Ginoo, mao ni ang buhat sa Ginoo diri kanako. Si Eliseo maoy successor ni Elias. Si Elias gitawag ni siya one of the greatest prophets of Israel. Nahitabo gud si Elias nga siya na lang usa, padayon gyapon siya. Gamhanan kay ni si Elias, morning wa ni siya namatay, igo ra ni siyang gida sa chariots of fire, pero nagtuo sad ko nga mao toy paagi bas kamatayon. Mao toy paagis kamatayon ni Elias. Mao tong si Eliseo nga nakakita nga ang Ginoo, ang gahom sa Ginoo naa ni Elias, nikuyog yun si Eliseo, ang batanon nga propeta. Nya ingon si Elias, ay lagkuyog dinhilang ka. Ingon siya, mukuyog jud ko nimo. Nya ang akong ihangyo, ingon mas Elias, kuyog magyog ka. Murag kanibitang tao nga mudot-dot gyud nato, no? Naa magid nay pangayoon. Bantay mo kana magsigig baiid ba? Ano yung mga anak magsigbaiid, bisag asa kamulakaw magsigi yung anak, kana naagi na pangayoon mo to nakasabot dayos Elias. Pagtabok na nila dito siya, kung sa may mong pangayoon, sige mo yung kag sunod nako, siya tagay kog duha lang kapilo sa imong murag duha kapilo 2%, sakto ba na? 2% sa imong gahom nga nadawat sa Ginoo. Ana ingon dayos Elias, makakita gani ka inikuha sa Ginoo nako, kana makadawat ka gahom, di gani ka kakita pasabot ang Ginoo wa mohatag nimo sa gahom. So ang gipasabot ni Elias, dili ako mo'y mohatag nimo, ang Ginoo. Pero ang signal ni ana, kung makakita ka nakuhaon ako sa Ginoo. Nga nakakita man siya, nagida siya sa kadtong karwahe nga kalayo, kadawat din siya gahom. Unsa man say gibuhat ni Eliseo, pagtabok niya sa Jordan, iyang gipuspos ang kadtong sapot ni kupok ni Elias nga nahog ngadto sa tubig. Nya unsa ba iyang gisulti? Hain man ang Ginoo ni Elias. Wa siya moingon, pinaagi ani akong bag-ong gahom, buakon ko ning tubig. Ginoo gihapon ang iyang giyaw-yaw. Pasabot, nahimo na sang gamhanan si Eliseo, siya na sad mo inagdala sa mga katauhan sa Israel, si propeta, pero sa ngalan sa Ginoo, dili gani sa ngalan ni Elias. Muna kamong mga asawa, inyo ganing higugmaon ang inyong bana, kinahanglan sa ngalan Diyos Ginoo, ha? Dili sa inyong gusto, sa ngalan Diyos Ginoo, inasangalan sa Ginoo dong unungan ti kahangtod sa kamatayon. Ano? Sa ngalan sa Ginoo, mga anak, ako mong gastuan sa inyong pag-eskwela. Di ba? Kasunod tuig, wa naman kay kwarta, kasangalan sa Ginoo, ako mong paundangon. Di na mo reklamo kay Ginoo man. Nya kayang imong bana, sige mangyog pangabit, sa ngalan sa Ginoo dong hiluan ti ka. Adi sa tingali, ang buhat ang dautan, iya day na sa Ginoo, adi man.
Ang buhat lang nga maayo. Sa ngalan sa Ginoo, mupalit kog slot nga daghan kaayo. Oh, di ba? Na ini-promise nako, Pader, paabuton pa ninimo og June 30 ang imong slot. Nako, murag mo sobra patingali. Siya mo pledge ko karong June 30, mo pledge ko karong July, mo pledge ko karong hangtod gini October. Nako, daghana na ani. Nako, may sa doon tagdi kaabot October, mahurot na sa doon ta ni. Pero pledge siya ko, no? Ganahan kay ko. Pero ako tong ingno niya, ingnaha sa ngalan sa Ginoo. Haron sa dinighatag sa ninyo diri na kung mingon sa ko, sa ngalan sa Ginoo, dawaton ko ni. Di ba? Muday gyud sa Ginoo. Makit-an man ta or dili, di na mo importante. Ang importante, wa mangandoy ang atong kasing-kasing na kita maoy daygon, kita maoy higugmaon, kita maoy sondon. Kung dili, ang Ginoo nga maoy nagbuhat dinhi kanato sa tanang maayo. Nindog ta.